Manuri may kanumantad kay aron pag makasuroy ang uyab. Init. Daya na siya yan naliubanon kay lisod. Dahil na kalisi. Ha? Ganda ba ito na? Ano? Makasama na? Oh. Ay, mato sa minay. Minuto ate. Yan na! Ah! Grabe to, ibang dalagi siya kumpiyansa. May takaktan ko di magkumpiyansa. Kaya ka di babanta? Kuha na ganang siya, Boy Scout. Tara. Naapod. Na may bibingka. Bibingka. Oh. Tapos sila dyan to ah. Lah, si dyan noon ha. Kaya hawi di dyan tira, bantay ter. Samahan ka na. Kapasang tingin harap ng tumbalan. Dani kang tukahin. Okay pa niya sa alurami ko niya dito. Sobre ako. Yan. Ay. Lagi na naman. Hi guys, abot na dyan diris kang Coca Hills. Ya. Lamias hangin oy. Nasa steeringan ni Padung. Ta nagmotor. Grabe, kahangin, nice. Nice kadugangin. Napoy nga ni Sinjuhan. Overlooking. Ana, ato ko sa kinabukiran pero natakpan sa mga kwan. Takpan sa mga ala Garaaoy. lupa doon ni. Patay. Kinabyuhan diri. Madyo na laman naka sorry po remix dari sa mong lugar. Panas la tiri to ah. Oh, makita to na to ah.
Hala, ang gabaan makata, simba ko. O, muandar ang motor. Hala. Baklay dito dani. Hala. Ha? Ang beriya. Hala, makaguol. Ito na sila tiri sa pikas bungtod. Ito, ano to to? Kami dari na beriya. Nagmandar ni. Minuo ko. Gawan siguro ni. Ipandag patugbong ka. Ganun dyan. Iparaning ba? Dyan. Luwas sa amin dyan. Iparaning lang mga tutugbong sa waje. Maglakaw ra ko nga to. Na. Ipakuan ba? Ipangato patugbong. Makagul guys kay nagubag motor ni Remix di mandar. Yara ba jud miss tungas mo to? Sao naman yung pagulian na mo. Ang kalitag ng motor di na mandar nga ka to. Kondisyon pag ito ganina. Sa ang kalitag manuga. Daot. Makaguol. Makaguol. Dimandar. Jan, yung kalitra dyan. Jan. Yung kalitra dimandar. Wah, riski ya sa dyan, Pibsig, makamao ka dyan. Apa sa cement bagainit? Yung kalitra man. Di, ikaw na dari tuturan. Ato asa ka, kay naglagi kapoy na kuno to, baw. Riski oh. Riya manugamong lakaw. Samantalang gibiyahe ni Dya Manila to Bohol. Karon nun nga miss kay parag sarami mag lakaw. Timingan pag gumaandar. Ginoo ko makaguol. Makaguol. Lajur baga dyan guys kay damis bukid sa kangkuka. Laag pa more.
Ihangat ko. May nagabag sa motor. Ter. Nagabag sa motor. Bao. Ano ka to? Dito mandar. Arang gaula. Karon na nga lang nga. Natadani. Yapon. Ginoo. Tara sila tarang ladyo ato Para kasi hangin. Tara sila to Girescue dyan, Mark. Bikas bungtod. Guntang mga ulian to Akang natin ito ko. Ha? Balik kang kanya dyan. Nabi ako bitbit itong bitbitan na mo. Helmet din dyan. Lagi. Makadto pa ba kami sa resterasis dani? Nga. Madto pa ba kami sa Kanumantad Falls? Ninja kay mama lagi to. Gaba magmotor. Huwag ka na po dyan. Tagbungan ako. Dali, ter, hangang waton. Dati tagbungan ka na dito. Pero ako na po Di na naman may mga to sa mga tuwan sunod. Huli na ta? Basin kay to Ba ma? Bawa na sa to dyan motor Namasur mga juhay dali. Dali. Saon man nga. May saon man nga di man din may bawag panahon. Ang kalit day kagubag motor. Buhay.
military system and rice terraces. Marami ka rin siya. Rice terraces. Ayun mo, ano? Terraces. Manila. Military. Ito kumain ko sa art. Mo na din eh. Oh, ito namin. Wow, nice. Kuya, sari mo sininabi. Maingon naman ko darig barangan. Uy. Harang biwa, uy. Wow, rice terraces ng Kandihay, Bohol. Habang dapat tag-post na sir. Dirin lang ka ta, daring blue nga tent ba? Hindi mo ka. Excuse me, tent. Darin na lang nga blue nga tent. Di ay bohol. Diyan na dapat tagkuhan, dyan nagkarang nailuwan, dyan na to. Hindi makita, hindi ko nagluwan na rin. Sa una naman dito gusto na. Problema yan. Baka mo na hindi na tumarot na ito, nagbalo. Two hours later.
Kamera ni Siri. Manay Kanumantad Falls, laju-laju pamig madiju. A few moments later. Kanumantad Falls. Aras di reverse. View kaju guys, oh. Ha. Isa man. Oo. Alam mo yan? Ta? Apa to ah? Grabe guys oh. Ibang kabiyo oh. Ha? Bisa? Hindi lagi. May nangaligo oh. No. Slippery ko no, halaka jud kapoy nakatir. Tas-tas sa magila kwantir. Dari ako mo picture. Ako, naka-YouTube na. Oh, grabing inita na. Dahil sa kuno ko, picture. Matutas doon. Dula jorami. Wajan mi yung napatengod. Des na agad dito napatengod sa tanong. Ang kamera dito. Shout out. Jijin Burst. Dari mi. Nagto. Kadali, matuta. Pas babaw. Yara, hi to my vlog. Hi. Tara ta, matuta. Babaw. Ganahan sa mga katulog. Magtumi dito. Mato guys, laju-laju ra to guys, magtumi. Ta. Para ba namin? On our way home. Grabing ka nice tree guys. Ano lang ako ka video daghan kay ang cellphone lubat na. Basta grabing nice ah.